Natoy bata mga kayat nga matinabangon kay siyang ginikanan. Unsa gani isugo siyang ginikanan, mutuman din na siya magdagkan. Dagkan ana. Unsa man ma? Pagsagop dito tubig. Dong, mo to, ano siya? Oh sige ma. Bisag unsa isugo sa iyang ginikanan sa iyang mama o papa, mutuman din na siya. Tungod sa iyang kabuutan og sa kakugihan niya ba? Kayo siya. Nya usa ka Kayo. o abti kay na siya. O to usa ka adlaw mga kiyat, ang katong bata nga buutan be. Niadto siya sa kakahuyan Kayan? o dito sa kagubatan ba? Ay, kuhan. Nisuot siya dito sa kakahuyan o sa kagubatan kay manguha siya kahoy nga panggatong Ay, panggato. o kanang Sugnot. para panggatong para maglungag sila ba? Para pang sugnod gani. O kay para kanang maglungag sila. O to ang bata ni ana ang bata nga. Ma, pa. Kanang adto sa ko sa kakahuyan pa. Ma kay kanang manguha kog kahoy para pang sugnod nato kung maglungag ta. Kuhan kayo. Butan kayo. Moto kugihan gyud ng bata moto ni ana yang mama papa. Sus kakugihan gyud ani mong anak. Ay sige dong pag-amping dito ha. Pagbantay kay basig na yung mga has. Pag-amping si imong lakaw dito ha kay basig na yung mga halas ug bitin ba. O moto nga na siya. Oh ma mag-amping ko. Yan moto. Aris ako. Lakaw ng bata kapasaan siya sa iyang sako para sudlan siyang kahoy. Oh yan nagdasad siya kanang para pang guna para pangputol sa mga kahoy. Moto nga. Suot na siya sa kalibunan. Moto ang bata galakaw-lakaw sa kalibunan ganan. Siya kuan kita siya kahoy giputol niya giputol sa kanang sundak iyang gisud sa sako kaya sudlanan mo to adto siya sunahan siya sunahan ana siya siya sunahan tapos mo to pag abot niya sunahan mga kiyat kay nakakita pita na siya dako kay punuan sa mangga Dako kayo ha. dako kay nga punuan sa mangga ba mo to iyang giadto niya iyang gipadulan ba sala padako ani punuan sa mangga oy pero sayang kay mura naman igpadong na mamatay, nalaos naman ang iha mga dahon. Nalaos na ba? Nalaos na ang katong punuan sa mangga kay murag kanang kuha na gani wala na siya matagad, wala na siya mahinloi gani ang iha mga punuan niya. Na wala na siya mabunuhi ba? Nalaya siya. O padong na siya malaya. O ana ang bata. Kay buutan lagi ng bataan ni ana siya nga. So yang nga ni punuan na sa mangga. Oy. Ako kani hinluan kay basig maulian pa ni siya. Moto ang gibuhat sa bata kay iyang gihinluan ang katong punuan sa mangga, iyang gipangkuan sa mga patay nga sanga. Katong mga patay nga sanga, katong mga nangadaot na iyang gipanghinlo, gipangkuha niya. Ya moto pagka humanyag kuha sa mga patay nga sanga, iyang gigunahan ang katong palibot sa punuan sa mangga. O iyang gipangkuan sa mga sagbot, kanang mga sagbot nga makailog sa mga abono ba, ug sa fertilizer sa punuan sa mangga. Moto nga pagka human og hinlo sa bata, niuli siya sa ilaha. Uli siya sa ilaha. Nya katong mga patay nga mga sanga sa punuan sa mangga, iyang gida sa ilaha kay pwede man to niya panggatong. Pwede man to siya pang sugnod. Moto gida niya sa ilaha. Pag abot niya sa ilaha, nilipot siya sa ilahang balay. Nangita siya og kanang balde sudlanan sa tubig kay nagkuha siya og tubig. Iyang bisbisan ang katong punuan dai sa mangga. Moto asa man to katong balde ha? Tan-aw niya para ding balde. Moto iyang isudlag tubig. Pagsud niya tubig, balik ang bata dito sa punuan sa mangga, gada siya tubig. Moto pagka iyang bubuan ganaan niya. Iyan ang gibuhat adlaw-adlaw kada buntag iyang bubuan og tubig ang katong punuan sa mangga. Siya tagabuntag. O nya iyang butang og fertilizer. Nya hinluan niya ang katong mga kuan mga sagbot iyang pangaon. Mga hugaw iyang panggunahan. Iyang pangdaob-daoban dito para monindot ang kanang palibot sa punuan sa mangga ba. Mao bitaw to nga pagligid-ligid sa mga adlaw mga kayat. Pagligid-ligid sa mga adlaw be. Ang mangga bitaw nilapyo og daw nagbalik ang dahon. Nanglapyo og balik ang mga dahon mga kayat. Ni green siya balik. Ya mo to nga. Niya na ang bata sus. Salamat in taon kay nalian pag taon ang punuan sa mangga. Sayang ra ba kay ni mangga kay dako ra ba kay punuan niya. Basig mamunga nig daghan pa. Makakaon ko mga bunga sa mangga lami ra ba kay na. Ana siya. Salamat in taon ako gyud ning bubuan perminti matag adlaw niya ako ning abunuhan sige. Moto kada adlaw sige ginyag buhat. Iya ginang bubuan din abunuhan niya hinluan din niya. So moto nga pagligid na pud sa panahon. Ang mangga grabe nilabong nagmayo. Nilabong nagmayo. Moto ang bata grabe ni gyud niyang lipaya. Excited na siya gatan-aw sa punuan sa mangga bang ana siya ba nga. Wow. Grabe. Sus kanais na sa punuan sa mangga ay green na kayo. Green na kayo mga dahon. Padong na gyud ni mamunga mangga ha. Kung makabunga na ni makakaon na gyud kog bunga sa mangga ni. Moto nga. Lipay kayong bata moto nga. Nabitaw na ni tingog nga na nga. Bata. Ana ba? Bata. Moto ana siya. Ha? Sa man to? Kisa maron? Bata ay kadlok. Ana ba? Yan na siya. Lah. Lingi siya siyang kilid siyang luyo. Wa may tao. Kisa mo rin tingog. Bata ay kadlok. Ano na ba? Muto yung anak siya. Huwag tanaw niya.
Ang mangga. Ang tanaw niya sa mangga, nilihok pa niya, ang tingog. Moto, wala siya, pati niya kuyawa, moto nga na ang mangga nga. Bata ay kahadlok, imo kong amigo. Imo kong amigo. Moto ni ana punuan sa mangga nga ay kahadlok kay imo kong amigo. Moto nga na bata, ay ko kunsa pwede mo yung bata siya. Ay ko kunsa tuo siya kunsa ba, tuo siya inkanto ba. Moto nga, kanang ana ang katong punuan sa mangga, ayaw kahadlok kay imo kong amigo. Moto nga, tungod kay maayo man ang imong gibuhat, nya maayo pug ka og kasing-kasing na ako'y ihatag nimo nga gasa. Moto nga ang katong kwan, ang punuan sa mangga. Kato din punuan sa mangga kay gamhanan dito si Day. Tagan niya, Gip. Moto tagaan niya gip ang bata, moto yung ana bata. Tinuod ka? Tinuod ka mangga? Moto yung ana ang mangga nga. Tungod sa imong kabuutan na ako'y igasa nimo. Na ako'y itumbas o ibugti sa imong kabuutan sa imong pag-atiman nako. Nga karon ni labong nako maayo og balik. Moto ni ana ang bata. Tinuod ni? Tinuod ka mangga? Moto ni ana ang mangga nga. Tulo ka butang nga imong pwedeng pangayoon diri nako ako ihatag nimo. Yung ana ang katong puno sa mangga. Moto ni ana bata. Moto ni ana. Sige, bata. Pangayua ang tulo ka butang kay ako na ihatag nimo. Bukti sa imong maayo nga binuhatan nga imong gitabang diri nako. Wow! Moto nga. Yasagan, Tagaan sa gift sa katong punuan sa mangga nga gamhanan da itong mangga de. Moto nga ana bata. Bisag unsa ko pangayoon ihatag nimo. Moto nga ana ang punuan sa mangga. Bisag unsa basta tulo kabog imong pangayoon ako na ihatag nimo. Ana bata. Gi mangga. Ako na yung pangayoon nimo mangga. Moto nga. Mangga, pwede ba nga imo ihatag kanako nga tagaan nimo mayong panglawas ang akong mama ug papa ug ako? Moto ni ana ang mangga. Kana ra. Sige, karon dayon ako nang tumanon, ako na ihatag nimo. Tagaan ako mayong panglawas ang imong mama ug imong papa ug hastan ikaw ang bubok ninyong pamilya. Moto ana sa mangga. Moto wa na. Ihatag na sa mangga. Ana nang katong mangga, mana ako na nang natuman. Ang ikaduha nimo nga pangayoon, pangayuan na. Moto ana bata, salamat mangga. Ako din ikaduhang pangayoon nga. Pwede ba mangga nga kanang tagaan ko nimo kanang nindot nga balay ug sakyanan? Moto ni ana ang mangga. Ana ra di ay. Sige, ako na ihatag nimo balay ug sakyanan. Sige. Moto nga ana ang mangga. Mana ako na nang naihatag nimo ang ikaduha nimong gipangayo. Moto. Sus na nako nindot yung sakyanan, nanaslay nindot yung nga balay dako pud nga balay. Moto ana ang bata. Palasyo. Moto ni ana ang bata nga buutan kay bataan siya. Mana lang mangga, okay na. Kontento nako sa imong gihatag nako. Moto nga ana ang mangga nga. Pangayo pang ikatulo nimo nga pangayoon kay ako pa na ihatag nimo. Moto nga ana ang bata nga buutan. Mangga, kontento naman ko sa imong gipanghatag nako. Gusto lang nako nga manindot ang among pamuyo na may balay nga tarong nasan may sakyanan. Manindot ang among mga panglawas, himsog ang among mga panglawas. Imo naman ang gihatag namo. Wala na ko'y angay pang pangayoon mangga. Salamat kay sa imong dako kayong tabang nako. Moto nga ana ang bata. Moto nga ana ang mangga. Kabuutan jud nimo bataa ka. Angayan jud ka sa mga grasya nga akong gihatag nimo tungod sa imong kabuutan ug kaputli sa imong kasing-kasing. Wow! Moto nga kanay. Moto bi nga. Nga ana ang katong mangga. Sige na pangayoang imong ikatulo nga pangayoon kay ako na ihatag nimo. Moto ang bata sisiw na. Moto nga kanahon ang bata nga. Mangayo siya kwarta sa mangga. Mangayo siya kwarta ba? Kay para iya itabang sa mga pobre. Moto na ana siya. Mangga. Okay ra ba nimo nga mangayo kog daghan nga kwarta? Kay gusto ko makatabang sa mga kabos ug sa mga nagkalisod sa kinabuhi. Moto ning ana ang mangga. Pagkanindot jud sa sulod sa imong kasing-kasing, kana ra. Sige, ako na ihatag nimo. Moto nga, sus ang katong mga dahon sa mangga nangatagak ang katong mga dahon sa mangga. Ano? Nangatagak, pagkatagak, pagtugpan, himong kwarta. Nangahimong kwarta ang dahon sa mangga, ganang kwarta. Ganang kwarta. Ano ba 'to? Hala ka nagang kwarta. Itong mga dahon sa mangga kay nangatagak ba nangahimo mang kwarta. Motong grabe. Kwarta yung bata. Hala ka nagang kwarta. Moto nga ana ang mangga nga ako nang nihatag nimo ay katulo nimong gipangayo. Buhata na ang imong gustong buhaton tungod kay mao man ay imong gipangandoy. Gusto makatabang sa daghang mga tao nga nagkalisod og mga kabos. Buhata na tungod sa imong mga maayong binuhatan. Tagaan kag maayong kaugmaon ug moasinso kag maayo ug mudato. Mo ana ba? Moto ni ana ang mangga. Moto ni ana ang katong bata. Hala ka daghang kwarta. Ako na itabang sa mga pobre ug mga kabos. Ito ang katong mga pobre nga iyang makit-an sa mga daan nga kanang makalilimos. Yan taga kwarta. Ana siya, inyo ni Inyo ni. Ito, kutob siya makit-an ng mga pobre market. Yan taga kwarta. Tungod sa iyang kamaayong tao ba. Gusto gyud sa bata nga makatabang siya sa daghang mga tao, labi na sa katong mga tao nga lisod ining kinabuhi. Kabut ay!
Butan jud bata ay. Oh, butan kay nga bata nindot siya mga plano sa iyang kinabuhi ba o mga pangandoy ba. Mao to nakapag jud siya dako kay blessing ug panalangin tungod sa iyang kabuutan ug sa iyang kakugihan. Unya kung nagustuhan niyo ang mga video magyat, Please like please share, and subscribe. please subscribe sa among YouTube channel Probinsyanong Kiat. Thank you.